Tugin lang ta mo, maayo gid ning naatay kamahuan bisag gamay lang sama sa ako Pag estudyante nako, kay bawo naman ko manahi, kay gamay pa ko, nagkamao naman jud ko manahi sa gamay pa ko, unya pag eskwela na nako, high school, mao na to nga ako mo itig tahi sa ako nga uniform, ako'y magtahi sa ako nga blouse, sa ako nga sayal, pero ang blouse dili man ko kahibaw nga mo tabas, akong ipatabas sa ako ang tiyo, sa ako ang angkol nya, ako lang ang motahi. Dayon ang sa ako ang sayal, kay ang sayal mga kaibigan sayon ra man ginagyod nga tahion, dili man na siya maghimo og pattern, ako ra ang